Ipasakaan og frustrated murder sa Misamis Occidental Criminal Investigation and Detection Group CIDG ang upat ka gitumbok nga suspek sa pagpusil kang Calamba mayoralty candidate George Garwin Matunog. Ang kaso gipasaka kaganindang buntag sa Misamis Occidental Provincial Prosecutor's Office base sa resulta sa investigasyon sa Task Force Matunog pinanguluhan sa CIDG Misamis Occidental. Sa interview, si Matunog diingon nga usa sa upat ka mga suspek nga gipasakaan og frustrated murder atubangan sa piskalya mao ang gitumbok nga mastermind nga usa-usab ka politiko. Si Matunog nasamdan sa diyang gipusil sa usa ka nagmotorsiklo nga gunman niadtong Marso 13 tuig 2022 sa Barangay Southern Poblacion, Calamba, Misamis Occidental. Ang bala miigo sa iyang tingkoy ug milapos sa tuo nga bahin sa iyang aping. Dali kini nga gidala sa tambalanan ug naa sa luwas nga kahimtang. Nakuhaan pa og CCTV footage ang nahitabo diin si Matunog naglakaw sa main road sa Purok 1 sa Barangay Southwestern Poblacion diyang gipusil nga dulit sa backrider sa usa ka motorsiklo nga kusog nga mipadagan. Si Matunog kauban ang usa ka close-in bodyguard gikan sa pag-abli sa usa ka iladong convenience store og paingon na unta mo pauli sumala ni Police Colonel Anthony Placido, Misamis Occidental PNP Provincial Director. Si Matunog usa ka independenteng kandidato nga giendorso sa lokal nga mga kandidato sa probinsya og ubo sa koalisyon ni Ferdinand Marcos Jr. og sa unit team ni Sara Duterte. Neftali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.